pahinumduman sila na adun na gyud gitawag og removal kanang pagbalhin ma-remove ka gyud. Kung nagpakita man ka na ikaw iya sa Ginoo, dunay time nga removal nga ang langit ug ang yuta mga uyog. Ingon pa sa Hebrews chapter 12 no, nga matud pa niya aron makita daw katong dili matarog, magpabilin ang matarog. Mo bitaw na nga ang Bible is nagsulti gyud ni about nga malig-on jud ta. Mo bitaw ning mga magwawali is kanang nagprophesy, mao ni prophesy ba? Prophecy. Kanang prophecy naga-edify na sa church daw kuno. Nagapalig-on ba sa mga kasimbahanan o kanang simbahan ba para anak nato grupo. Mo nang giwalian mo aron malig-on. Nga kanang speak in tongues nga prayer mo nang giingon edifying yourselves lang na kay kanang speak in tongues ang imong dila lang mo ay nagsulti kung bot pasabot ng Pablo nakikistorya ka sa Ginoo. Nya kung makikistorya ka sa Ginoo mo nang giingon tago na lang mo sa itawag og kwarto kay mao man giingon ni Jesus Christ when you pray aron your Father in heaven will answer you in secret. Kaya ang Ginoo motubag na sa sekreto, so therefore secret ko na imong prayer sa Ginoo. Aron ka mo lang duha ba kay ang atong kaluwasan dili man magbase sa ila, dili ta magpakita nga maluwas ta ipakita nato sa ila. Mao nang giingon strive your own kanang giingon your own salvation with fear and trembling kay mo nang giingon maningkamot jud ta. O bitaw na nga din ang sa kabutang na importante nga kabalog yun ta kung sa atong buhaton alang sa Ginoo. Labi na yung umalabot nga great tribulation sa may yung buhaton, sa atong buhaton. Ako sa tinuod lang wala na ko'y problema bisan pagbabot ng great tribulation, bisan gani na kanang earthquake para tumiyaging adlaw naglinog no mo tay kaingig ko wi na nimo Ginoo o nang wala ko nabati ang hadlok kung dili ako Ginoo Lord kung sa may mohang tupan pahinumdum sa mga pahinumdum lang hindi dunay gamay nga dinog ba nga tong gabi pod murag ingon pa sa Bible hinumduman ko nga ang pamaagi sa Ginoo hangin wind ba wind nagulang tuod pero perting kusog ang hangin hapit na baklas ang atok mo ito naging kulog kaybaw na po nga pamaagi na nimo. So pahinumdum ba nga di hapit lagi mo balik ang Ginoo ug baliwalaon na nani mo wa koy mahimo basta tanan-tanan ay sulat panggod na ganit among silingan ang ilang tent na baklas ba gapog yung gitan na kuyaw na kaingon na yung kuyaw gid ka Ginoo masuko. Muna, abin mo sa tinuod lang, nabasa na kong puro sa Ginoo, ang Ginoo gayon. Nasuko. Nasuko yun. Gani, kada adlaw nasuko. Dili lang sa tuwa, kay kabalo naman ta nga, unsaon ang Ginoo nga di masuko. Abin mo, kabalo ba mo nga, ang Ginoo di masuko sa ato, o ang Ginoo nga nung nasuko sa tao? Because of jealousy. No? Kanang kasina ba? Mawitaw na, ang unag yung pagkailan nato sa Ginoo, kung mga lagad ta, muna niingon si Joshua, dili mo kalagad sa Ginoo because God is jealous. Kay masuko siya once nga magsilo siya. Muna kung ikaw usa ka Kristohanon, manang gingon kung ikaw nahigugma sa Ginoo ra gyud. Manang niingon siya no one can serve to master God and mammon. Mo bitaw na nga kita kung mga lagad ta sa Ginoo higugmaon na tong ginawa na tayo laing higugmaon. Labaw pa kay sa Ginoo. Kay mahalo ta mo awit there is none like you unya usahay matambyo na to itong pagsimba sa mga butan sa kalibutan muna usahay ang tao baka kontinuod yun na to kung ikaw may bawang kamaturan muna muhatag na ito usahay mo bitaw ni kining mga takna akaron bisan yung mga bata muna painundumin ninyo mga bata na diin paduulon din na sila sa Ginoo ato sugdon ba apasugdon sa simbahan balag ilang mga mama wala ilang papa wala kay nga naman ingon ni Jesus Christ ang gingharian sa langit ilagid na sa mga bata no wag nga tayo lamot mga dagko mo na gingon ni Jesus Christ ila kita makasulod lang tayo gingharian sa langit kung magpakasama gan sa bata nga unsay bot pasabot nga ang bata walay malicious ba
walay hunang-hunang dautan. Mao sad na kita dili ta magmalis sa ato isig katao bisag unsa pa na siya di siya mangalagad kung nanay yang style pag pangalagad ayaw pag naunahan na di ta pwede maka-criticize o maka-judge kay nga naman strive your own salvation kay tanang tao nakasala man gud no mo bitaw na nga din maningkamot yun ta labi na mo bitaw na ang steward ingo pa ni Jesus Christ sa Lucas chapter 12 verse 42, the Lord said, "Who then is that faithful and wise steward, whom his Lord shall make ruler over his household, to give them portion of meat in a due season." Ako ning ipasabot niyo, ibalik na ko ninyo. Kay ang mga steward daw kuno, matud pa ni Apostol Pablo, sa Corinthians, iya manggunggingon dito sa 1 Corinthians chapter 4 verse 1 and 2. Let a man so account of us as of the minister of Christ and steward of the mysteries of God. Verse 2. Moreover, it is required in a steward that a man be found faithful. Matod pa ni Apostol Pablo, tuguti ang mga tao nga ilang isipon ang mga ministro ni Kristo, mga steward, tanan pastor steward na. Namatod pa niya of the mystery of God, kanang mga kahibugnan diya sa Ginoo. Mo nang gingon ang uban nga nangalagad ron is kumon na lang ang pagpangalagad, wa sila kabalo misteryo na. Ang pagpangalagad sa Ginoo is secret and hidden since the world began. Giingon din na ni Apostol Pablo, sukad pa pagtukod sa kalibutan kanang mystery wa gyud na naibag og tao kay nga naman mao man ang buhat sa Ginoo. Mo nang giingon ni Solomon nga kanang buhat sa tao wa gyud na gipadayag, kanang buhat sa Ginoo wa gyud na gipadayag sa tao. Yang sa man ato pagkabalo, mao bitaw nang nagtundag pulong sa Ginoo. Mao bitaw nang gisulat tanan. Mao nang niingon dinhi, it is written in the scripture. Ya kung dili ka mag-search in the scripture, awa gyud kay nahibaw-an. Di man po ni paibalo kung ang mga tao lang walay gift. Dili sila steward. Mao bitaw na kanang mga steward unsay giingon ni Jesus Christ sa steward. Who then is that people? Kinsa man na ang mga matinud-anon o mga maayong magbalantay o steward, whom his Lord shall make ruler over the household. Nga mao kanay mo rule, dapat ano mga pastor, managingon ni Jesus, kinsa man na sila nga mag-rule diha in the household of God. Usaw man mo pag-rule diha sa household of God. Kinahanglan mahimo kang faithful and wise sa paghatag sa portion, to give them their portion of meat in a due season. Manisgutan nato ning due season karon. Although dagay nagwali, although amot og gipakaon ba nila, pero ano na gitawag og due season. In a due season, ingon pa ni Jesus Christ. Kung sa man ang due season, tungod niya, mo nang give glory, the glory due to God, the praise due to God, the honor due to God, the power due to God. Kung sa panang mga buhatang Diyos kalibutan, diyan ang gina sa Ginoo. Alang lang sa Ginoo, di ba? Mo nang giingon sa awit, alang kanimo ang himayo, diya day. Mo nang bakapon ang tao. Kung sa may imong iawit nga alang kanya, be. Kabaw ka unsay alang. Di alang-alang lang nimo pag-awit niya, wa ka kabalo, maayo lang ka o imot pag ka alang tanimo. Kunya ang Ginoo naglantaw ba ya, nagsulti man siya. Unsa may akong gipangayo? Nga kanang alang lang na kanato, wa nimo hibawi. Kanang Diyo not ingon nga pulong lang na, kundili dunay meaning
Anang Diyo gani ang mga tao ha, tawa pa tuloy amot bugi tudloan, lahi man gud ang dictionary, lahi ang Bible. Ang Bible is spiritual. Kung ang tao dunay understanding, labaw pa ang Ginoo mao ni nagatag sa understanding sa tao. Pero wa nang kayo niya na natukib ang understanding dia about sa Ginoo kay matod pa ni Apostol Pablo, there is no private interpretation in the spirit. Walay private interpretation ni. Kanang iya-iya lang ba? Kung doon na may mga interpretation sa mga tao, sa tao lang na. Manang gingon secret sa Ginoo belongs to God. Mo na gingon sa Deuteronomy. Matod pa niya, what is revealed unto man, mo na iyahat. Pero wag na niya nakit-an unsay meaning anong Diyo. Mo ni pulong sa English pa ambot mo sa gitawag ni sa Bible sa Hebrew book. So ganinang Hebrew book nila gani. Tura man sa tama Tura ang ano, Hebrew. Ang Bible sa Hebrew Tura. Ang Bible sa Islam is kanang si tawag na Quran. Sa tuwa, Holy Bible. Holy Bible na pag-translate dito sa Torah, Holy Bible na. Pero ang meaning sa Torah is, matod pa dito, ambot kung tinuod ba ito, kay ang gingon dito sa mga nagsulat na, kato lang daw New Testament, no? Torah. Katong kan Jesus Christ, dili na to Torah. Turo na lang to, turo. Kay si Jesus Christ, kung man ang nagtundo na ito. Muna yung gingon diri due season. Sa Bible, dagay gisulti in a due season. Dapat ang steward is to give portion, the portion of meat. Nga, unsa man ang bahin nato. Ang bahin nato, kanang pagkaon ba, na makakaunta, nining due season. Kining due season, mo ni giingon sa dictionary, owed or owing. Nga matod para kanang owed, O-W-E-D, muna, owed, owing. As a debt na, kanang ingon nga, utang na nimo, ingon nga utang ba. Sumoni meaning sa due, utang, na kay utang. Another ingon sa dictionary, owed or owing, as a natural or moral right. Muna ang natural yun sa tao, o ang moral niya, ang tama yun, so right yun nila. Kanang owed or owing, to be under obligation, to pay or repay in return for something received, be in debt in the sum. Kanang mga utang daw, kanang sum nga matod pa niya an indefinite or special amount of money. The whole amount. Muna gingon naani sa mga accountant, no? How the mga accounting ini. Doon na gid kay gitawag og mga bayro nun or fee. Just to mao na ang due season. Kanyang gamayng panahon, doon na kay buhaton. Gamay na, dili na ingon nga gibutangan o pagbantay mo kay gamay na lang panahon. Mao bitaw nang naay gitawag og due kay naa kay bayran pa. Ado na pa kay buhaton. Dili lang kay ingon magpabili ni kala sa simbahan nga wa kay buhaton kay gamay na ang panahon, wa na ka sa simbahan. Abi mo sa tinuod lang, di na to ni matuman tanan. Pero matod pa niya, gidiretso lang ni Jesus Christ nga unsaon daw pagtuman kay naamay nang tanang unsaon daw pagtuman nato tanan. Mo nang giingon ni Jesus Christ dayon, kung ikaw mahigugma sa imuhang silingan ug sa Ginoo, samara nga imong gituman ang tanan pulong. So therefore, ang dako gyud yang sugo sa Ginoo. Mo bitaw nang gitawag og the Great Commandment, dili Great Commission na. Wag yung kita Great Commission dili. Pero makadungog ka dito sa mga kasimbahanan, doon ay Great Commission. Ang ila daw Great Commission is to preach the gospel. Sa tinuod lang no, ang mga steward yun.
ang gipa-require sa ila ingon pa ni Apostol Pablo, makaplagan lang yun ang mga tao mga faithful ba, dili ingon na managhan makadawat sa Ginoo, mahimong faithful, dili na ingon managhan. Gani ningon gani si Jesus Christ, gamay ra anak ang tulto. You will find it, mingon pag yung kadaghanon na nimo. Gamay ra man gani ang nangagi sa dalan padung sa kinabuhi, mao na tanang tao nangamatay kay naman sa dalan sa kamatayon. Mo na yang gingon, due season. Gamay lang panahon. Kanang due is to be paid. Matod pa niya dito owing. Kanang owing is to be paid. Payable, ingon pa sa synonym owing. Payable. Unpaid or unsettled. Wala pa ni muna bayaran ba? Mao nang giingon due season. Sa due season nang maningkamot ta mo bitan nang giingon redeem the time ngano man redeem the time kay gamay na lang ato mahimo. Ang kuyaw diha kung wa kitay mahimo. Magsige lang tagpaabot. Manang uban sige pagpamanday silang simbahan which is what sila kabalo. Nganong magbuhat ang tagsimbahan kay ngano man wa man gud sila nagbase sa Bible nga ang Bible is nagpapangandam nga makaplagan jud sa Ginoo nga pagbalik niya nagbuhat ka dili ingon nagbuhat tagsimbahan. Mo bitaw ning kini mga simbahan nga gwapo nagtuo siguro sila nga magpadayon pa sila which is nga naa na mga ilhanon. Wadto ka dito sa gwapong simbahan kay ano gipabago gipaayo. Sige paayo nga hapit ang gani bungkagon ning kalibutan. Adto pag yun ka, unsa man naibot pasabot sa Bible. Kinahanglan mga unta in a due season. Kay nga naman si Amos nagprophesy, there will be a famine in the land. Adunay kagutmanan diya sa yuta, dili kagutmanan sa pag-inom og tubig, sa pagkaon og tinapay, kundi kagutmanan na sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Wala na ba'y pulong ba? Abi nimo anong musimba mata tungod sa pulong sa Ginoo. Maminaw. Mo man ang ato ang giani diri. Sa tinuod lang yun. Dili lang kay giani diri. Kita nga gingon nga gitawag sa Ginoo, matud pa sa Ginoo ingon ba dito sa Song of Solomon or ni Solomon, matod pa niya kung naaba na sa Song of Solomon o na Proverbs nga matod pa niya, he brought me his banqueting house, his banner over me is love. Kanang banqueting house balay ba nga kananan ba kanang pumuani ka diri mga mukhaon di ka kay ngano man mo nagingon ni Jesus Christ dili lagi mo mabuhi sa tinapay lamang kun dili matag pulong mo na nga bisa pagwa kay kaon material literal pagingon sa Ginoo nga di ka mabuhi ana kay ngano man mamatay man gyud ka na kun dili mabuhi ka pinaagi sa pulong sa Ginoo. So therefore, mas importante ang pulong sa Ginoo kay una-unaan gud ang Ginoo nagsultihan na, ang Ginoo nagbuhat sa tao, ang Ginoo magtagiya sa tanan butang sa kalibutan. Kung ikaw kay balo lang ka, nga unsa pa may buhaton, di importante gid ang pulong sa Ginoo. Labas sa tanan ang pulong mao na ang Dios. Nya ang pulong mao na ang tinapay. Unsa pa ng pulong mao nang kahayag, mao na ang tanan giingon niya. Sa sinugdan, ang nagbuhat niyang kalibutan, pulong. So therefore, ang pulong, labaw pa sa tanan, ingon ni Jesus Christ, and the word is God. Was God. Mao na ang Diyos. Mao na kaning gingon nga Diyos season ato ning isgutan karon. Kanang alang kaniya. O sige, magsulti ta. Kanang alang kaniya due to God. Karon unsa may alang kaniya, unsa may imong ihatag sa iya. Mingon lang kag alang kaniya. Pulong lang, ba lang, awit lang. Pero wa kay kabaw nga unsa may alang kaniya. For example, paghimaya, pagtahod, pagpasalamat, nya kabaw ka mo tahod sa Ginoo. Kabaw ka magpasalamat sa Ginoo nga naisulat man dili. Gani ang pagpasalamat sa Ginoo mao niya. Kung magsilibrar ka, kay tungod pasalamat na sa imong mga nabatunan, magpasalamat na,
mo nang naghikay ka sa inyong balay sa tinuod lang mo na pinakamali kay matod pa si David lang daan ha kung asa daw magpasalamat ng tao mo bitaw nang tingog si David I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Niaentra siya sa ganghaan diya sa pagpasalamat sa iyang kasing-kasing. Asa man siya nagpasalamat? Asa man ang gate? Mo bitaw nang niingon si Apostol Pablo sa Roma chapter 16, 5 and 6. Ang tinuod nagpasalamat kadtog yung nag-ila ug adlaw sa Dios. Mo na kanang laing adlaw bisa pag unsay buhaton nimo diha bisag gingon pa na nimo Thanksgiving Day ninyo tanan mga butang nga pahinungod sa Ginoo unless kung dili na mo ang adlaw sa Ginoo dili na pagpasalamat buwan lang na brad kumbaga pa ang tao manggod ang bugiro ang tao manggod nagpaka-aron ingnon ba pretender tanang hypocrite or nga sila nag-ila mo nang gibuhat sa parasiyo. Gani ang mga parasiyo ang number 1 nga sila hypocrite. Magsinina sila taas. Sinina, lakaw-lakaw, bisan asa, magpa-blaze, magpa-amin. Mo na ibuot pasabot sa mga hypocrite ingon pa ni Jesus Christ. Mo na ang tinuod pagpasalamat na dili sa Ginoo niya karon. Kumusulod ta dili sa balay sa Ginoo. So man nato pagpasalamat. Sulod lang ta sa balay. Due to God, thanksgiving, in everything give thanks. For that is the will of God. Everything. Usa nga butang. Muna usa ka butang nga din. Ato gyud tan-an labi na karong panahon. Gamay na lang. Nya kanang Diyo, although gamay, kanang gamay nga hapit na matapos ang kanang term sa imong utang ba. So dapat mabayaran na nimo kay kung di na mabayaran basi butang na embarguho na, di ba? Mo nang gingon basi kanang butang nga wa nimo nabayaran. Nag-due date na, nag-due na ang imong utang, nya di na nimo mabayaran. Mo bitaw nang gipahibalo due season na. Kinahanglan na kay bayronon kay due season naman, due naman ang imuhang pagpangalagad. Mo ni ato karon give portion of meat in a due season. Mo na ang wise and faithful servant. Mo bitaw nang tudloan ta mo kung unsaon nga atong mabayran ni kay naa naman ta sa due season. Namatod pa niya diha sa ingon pa ni David sa Psalms 104 verse 27. This wait all upon thee that thou mayest give them their meat in a due season. Mo ni ang paghulat diya kaniya nga kita kuno maghatag miyis give siya muhatag kanat og pagkaon niining gamay panahon hatagan ta niya og gamay kanang pagkaon ba nga makalahog tay ta ba kay basyo niya wala na mo pa kana ining due season. Mo bitaw na importante nga din magtuon yun tayo ni pulo sa Ginoo. Nga pa ni David sa Psalms 145 verse 15. The eyes of all wait upon thee, and thou givest them their meat in a due season. Ang mata daw puno sa tanan nga naghulat kaniya kanang inyong mga mata ba kanang matod pa niya and thou givest them their meat in a due season. Mga giusab diri sa 145 verse 15 kanang mga mata nato nga nagulat mga kata sa Ginoo. So mo nang giingon kinahanglan hatagan ta og pagkaon nining gamay panahon. Mo na ato ang pagayoon jud sa Ginoo. Matod pa ni David. Si Solomon sa Proverbs chapter 3 verse 27 matod pa niya will hold not good from them to whom it is due, when it is in the power of thine hand to do it. Mo na nga ayaw kupti ka ng maayo gayod na matod pa niya alang ka na mo which is the power of thine hand. Mo na prayer po ni Solomon ba nga ayaw na kupti ang maayo Ginoo kanang whom is due kanang
among porsyon sa kanang gitawag og kanang among gikinahanglan nga din or kanang Jew when it is in the power of thine hand to do it, nga din naa sa imo ang gahom nga ikaw ray makahimo ana. Mo na nga din pangayoon na to Lord, kung unsa may kulang namo mabita ang mga prayer usahay dili manang ingon dili na ta mangayo ang mga butan dis kalibutan kundi ang ato pangayoon kung unsay kulang namo Ginoo aron kita mahimong takos ba kay mobalik gud ang Ginoo nya di ta takos. Ang tanan manggod naa manggod sa kamot sa Ginoo. Kanang mga tao mga luwas ang Ginoo ray nasayod ana. Tanan mga simbahan nga nangalagad ang Ginoo ray nasayod ana kung sila bagyud maluwas. Bisan kita mo na mangayo ta kay ngano ma'am naa sa kamot sa Ginoo ang gahom sa paghimo sa pagluwas mga tao. Dili na ingon nga abi kay ni duol ta giluwatan niya. Uldo nga siya nagluwas na to gikan sa kamatayon. Number 1 lang gyud giluwas ta sa kamatayon nga buot pa sabot dili ta na dapat mamatay kay siya na may napakamatay mo og na ang number 1 na tulumang ka klaseng kaluwasan gingon sa Bible mo na nga ato na isgutan karon labi na nga adunay Diyos season mo na yang gingon dinhi ni Solomon sa Roma chapter 13 verse 7 ingon pa ni Apostol Pablo, render therefore to all the Jews tribute to whom tribute is due, custom to whom custom, fear to whom fear, honor to whom honor. Tingnan pa na Apostol Pablo. Balutin ninyo ang tanan nga adunay katungod sa tribute. Kining due or tribute, usara niya, kanang tribute is nag-celebrate po ka. Kanang nagbuhat ba ka para niya. Muna tribute, pahinumdum niya. Nga matod pa to whom tribute, kag kitsa man nato angay pahinumdum ni tanan. Is due, para kaniya lang ning atong tribute. Nga matod pa niya, the meaning of tribute is something given or contribute voluntary as a due or deserve. Ingon pa sa dictionary. Tao lagi nag-interpret nini o nagkuhan si Webster o si Kwan patong tigbuhat ining Kwan nag-interpret ini nga matod pa niya something given or contribute voluntary as a due or deserve. Ingon nga kana ang ato ang kinahanglanon jud para kaniya deserve man gud na siya. Matod pa sa laing term sa English, nga matod pa explanation sa sentence sa English, ang tribute. A gift or a service showing respect mo na ang gitawag og tribute. Due. Tribute. Matod pa niya. Ingon pa ni Apostol Pablo, to whom tribute is due. Custom to whom custom. Fear to whom fear. Honor to whom honor. Matod pa kaning tanan nga kang kinsa man niya atong ihatag siguro ikaw kabalo na gyud ka alang sa Ginoo gyud ni ang tanan pagtahod mo bitaw na nga dili ta dapat muyukbo og tao kay sa Ginoo ra ta muyukbo nya kay sa unta man because of the money, because of the gitawag og rich man mo na giingon ni Solomon basta nakautang gani ka so sa kagyutangan nimo siya na ang magdumala sa imo ang kinabuhi. Siya na magbuot ba? Mo na gingon na Apostol Pablo panultiyon. Mo na nga din do na due to honor ang Ginoo ra. Mo na meaning sa tribute something given, contribute, voluntary or due. Deserve. Mo na gingon to the Lord give glory due to His name. Ang number 1 yun is to glory. Paghimaya gyud sa iya. Mo bitaw na nga ang himaya manggod sa tao mo na gingon ni Apostol Pablo ni Apostol Pablo for all have sinned and come short of the glory of God. Tanan nakasala nawag ana lang sa himaya sa Ginoo gani ang himaya sa Israel atong una pang panahon ingon ni Isaiah ni depart ni separate nawala ba ang himaya kung atong una daw ang simbahan full of glory
Nya karon ang simbahan daw karon matod pa tung unang panahon nga gisulti is sa ilang mata is nothing. Sa ilang pananaw ang simbahan baliwala lang na. Kanang aslong nga din moadtog simbahan niiwa sila kabalo nga din ni anita dire aron paghimaya sa Ginoo sa tinuod lang. Kay kita iya gud ta sa Ginoo, di ba? Mo na iyang giingon nga kanang himaya mo na ang gitawag og honor and glory. Mo nang giingon tribute, something given, contribution voluntary to you deserve. Mo na ang Ginoo is deserve to the glory. Kay nga pa ni Isaiah, ang Ginoo dili mo tugot nga ang himaya maadto sa uban. Wa gyud mo tugot gyud ang Ginoo nga mao nang ako mingon ninyo nga kung magsilibrar man gud mo birthday man gud, kinsa may inyong himayaon o kinsa man nung nahimaya diha. Di ang imuhang pagsilibrar kinsa may i-greet be. Kinsa may inyong i-greet. Gipangumusta ninyo. O kinsa may inyong murag giila kay kanang mag-greet gani ka sa ato pa. Nagila kaniya nanuman. Siguro ang hinungdan kay gi-invite man ka pero katong wa invite taw di man to mo greet mo na, di ba? Gi-invite man kaniya mo nang mo greet kaniya. Dapat sa tinuod lang kitang mga iya sa Ginoo. Mga iya lang sa Ginoo spiritual. Nga kita wala natong kanang hatagan nato greetings kundi ang Ginoo. Because ang Ginoo may nag-invite nato. Kanang tao nga din mahimaya siya nga siya gi-greet kanang murag kanang himaya ba murag manang muadto siya sa basta nakatilaw naman mo ana ikaw malipay gyud ka way lain nga sa tinuod lang ang iya gyud sa Ginoo dili gyud malipay ang Ginoo ana kung ikaw nahibaw magsilos gyud ang Ginoo kay nga naman alang man lang kaniya gyud ang himaya nya kay may maya makana mo bitaw na nga ako sultihan ta mo bisag makabasa ko ang mga igsuon nako mga kailan nako nga nag-birthday sila never gyud ko musulti kay nga ni Santos sa una akong gihatag ang himaya niya bisag wa ko invite pero gihatag nako na siya day may katungod day anang mga butanga na gadin mo bitaw na kung magsilibrar man ang galing mo ayaw na nga nagsilibrar ka kung naanad man ka pero remember lagi kung kanang imuhang gihimo ron asa man na pahinungod man gud na sa imong physical kanang gitawag ko pagkatao ba noon tinod lisod na ninyo buhaton o bitaw na ang dalan padung sa langit higpit ya kung kana lang butanga dili gyud na ninyo mahimo because ang pulong sa Ginoo is higpit man gud di ba pero kung ikaw iya sa Ginoo mo nang giingon sayon ra gyud na kayo. Kay because you believe God nga ikaw na tao ka pag-usab. No, doon na kay new life. New creation naman ka. Mo nang gingon old things are passed away. What is that old thing? Kanang old man. We are a new man. Diya sa Ginoo. Mo nang gitawag og born again except a man be born again. Ya magsige kapag silibrar. Di imo lang nang gilipay ang imong unod. Sa unod ra na mo na musulti ko ninyo kay ngano mao gini mo santos sa kunahuna nga. Wala pa magutan na tao. Nya lisod man gyud nakwaon. Nya usaw man ani mo asa may kambyo nimo nga nahisulat man gyud na usaw pag-explicar ng born again be. If you are born again, i-celebrate ang Ginoo kay diya ra ka na tao diya sa Ginoo. Mao di malagi ka ka-celebrate sa Ginoo. Mana ako, musulti lang yun ko ninyo, labi na kinang due time. Namatod pa niya. Manang gingon niya din sa Psalms 29. Yadin, matod pa niya, to the Lord give glory due to His name. Muna sa Psalms 96:8. To the Lord give glory due to His name, ingon pa na pusulpab ni David. Sa 1 Chronicles, ingon pa niya sa chapter 16 verse 29, give unto the Lord the glory due unto His name.
Bring an offering and come before Him. Worship the Lord in the beauty of holiness. Simbahon daw nato ang Ginoo sa katahom o sa pagkabalaan niya sa unsang pagkaagi nga nagdala daw tag offering and come before and worship unata mo worship sa Ginoo kung sama atong offering dia sa Ginoo, the glory kanang mahimaya ba ang Ginoo sa atong mga offering ba? Magunsa man ang mga offering nimo diha nya wa na himaya ang Ginoo. Abi nimo kung atong basahon ng pulong sa Ginoo naa may gitawag og ordinansa sa offering. Nay ordinansa kung di lang kakabalo. Gani ang number 1 gani kanang mag-offer gani ka ayaw isipan nga wala ka. Ug ayaw pud isipan nga naa ka. Kanang offering nga yatag nimo because ang Ginoo nag-bless nimo. Mabitaw na ang tanan ni duol sa Ginoo, mo nang gingong gipanalangin na sila. Mo na ilaw nimo na tanan kung ang kaayo naa na sa imo mo nang gingong pagdalag pasalamat niya sa Ginoo. Sa sa mga pamaagi kanang offering mo nang mahimaya ang Ginoo. Dili lang kay moadto ka didto. Kanang ambot na sabot kung ang imuhang lawas gi-offer nimo sa Ginoo, kanang mahimaya siya. Sa unsang paagi mahimaya ang Ginoo sa imong lawas. Kanang living sacrifice, kanang tinuod jayud ni ani ka dihi. Mo ni acceptable sa Ginoo gani matud pa niya kung moadto mo dito sa simbahan ni Isaiah. Do not talk your own. Kung siya tawag na, your own pakigistorya ba? Mo nang kumuani na ta sa simbahan. Hilom na lang concentrate sa Ginoo. Mo bitan akong gingon lisod kayo. Nagtuo ba mo nga ng langit? Simple lang, daan na gingon ni Jesus Christ, daghay na ning kamot apan di makahimo. Kay higpit manggod ng dalan, o niya, kung dili na to nahigpitan, mawita na kung di na ko ni isulti, di mo makaplagan fitful. Kaya nga naman, di man ninyo na kumano ng mga grabe kayo. Kaya simple, abin mo sa tinuod lang, we are darkness, naata sa kangit-ngit, murag na bagwanta sa kahayag ba? Murag sidlak na ka atong mata, maglakaw sa kahayag mo nang wakta ka klaro, hayag yung kayo. Mo bitaw nang usahay, ang atong naandan mga atong unang panahon is wala mga tayo mga knowledge. Mo bitaw nang magtuon yun ta, makakabot ta ang knowledge of truth. Kunya na may giprapisi na daan, ever learning and not come into the knowledge of truth. Doon ay knowledge, pero dili truth ba? Muna ka matuuran mo, importante. Muna kung maghatag ganita o gimaya sa Ginoo alang kaniya, magdala ta og offering. Kung magdala ta og offering, kanang glory due to His name. Unya, mo-worship dayon ta diya sa Ginoo in the beauty of holiness. Muna ang katahom sa Ginoo nga naman maayo ang Ginoo, matahom ba? Kanang matahom nga nindot ba? Nindot yun kayo ang Ginoo. Nindot yun ning pagkakisuhanon. Ako, glory to God. Sa tinuod lang. Ako, tumuto mo. Para na ako. Tagbaw na ko diya sa Ginoo. Ang Ginoo na akong gisaligan sa akong kagalingon. Kung doon na may mga program nga di may tabo na ako, okay lang. Kung naaman ko'y butang nga gipangandoy, di na ako makabot, okay lang. Nga importante, niingon ko sa Ginoo, basta di lang ko ni mo biyaan Ginoo, sa diya nga muabot ang adlaw nimo. Muna nga ako mudawat ako anong mga butang nga wa ko diri sa kalibutan. Kung nabihain man ko diri sa kalibutan, muna mapakita na ko puhon nga din nga kanidya akong gilagaran. Tinuod og buhi nga Dios. Muna gingon kung nawat-an man ko makatapag ko sa Ginoo. Tungod kay nga naman sa iyang ngalan. Mo bitaw na ang iyang gingon sa Deuteronomy. Tanang tinuod celebration or pista ba, no? Sabi nimo baliko na to ning gisulti sa Ginoo ngadto kang Moses. Nagisgot manggod sila og kanang celebration. Nga ang tinuod celebration sa Deuteronomy chapter 16 verse 10 to 12. Hamatod pa niya, and thou shalt keep the feast of weeks unto the Lord thy God, with tribute of free will offering and in thine hand, which thou shalt give
unto the Lord thy God, according as the Lord thy God hath blessed thee. And thou shalt rejoice before the Lord thy God, thou and thy son and thy daughter and thy manservant and thy maidservant and the Levite that shall within thy gates, and the stranger and the fatherless and the widows that are among you, in the place which the Lord thy God hath chosen to place his name there. Verse 12. And thou shalt remember that thou wast a bondman in Egypt, and thou shalt observe to do this statute. Muna yung gingon ang statute niya, mga pagtulunan, kanang celebration sa simana diya sa Ginoo, tribute. Muna gitawag tribute of a free will offering. Kanang tribute yatag nato na gitawag nga free will offering. Kanang nag-offer ka nga walay nagbabag nimo ba, walay mubabag nimo, kaya mo nang giingon nga nakailag yung ka Ginoo, Lord bahala na kung mama, kung papa, pasagdan ko na sila, basta mga lagad lang ko nimo. O mo na gitawag og free will offering. Mo na ang tunay nga celebration nga din walay muhawid nimo, free ka gyud. Gani volunteer tulo man kabuk nga mga lagad sa Ginoo, katong mag-volunteer sa tibok tao dis kalibutan, kinsa katong mga lagad voluntary lang na, iyahan ang kabubuton, iyahan ang gusto. Nga naman iyahan ang gusto tungod kay libre naman gud siya, free naman gud siya. Unya sa diya nga free siya, nagbaw pa gyud siya, nanaad, nag-take out gyud siya sa Ginoo. Mo na nga di ka pwede ka alagad basta dili ka mo take out sa Ginoo. Mo na gingon na itong unang panahon. Mo na ningon si David nga din, kinanglan ang mga lagad sa Ginoo na ay free will, kanang a willing heart and a willing mind. Mo na nga kanang muanhig gyud dili, kanang willing gyud ka. Pero kung dili ka willing, awa na gyud mahimo na ang ingon giingon sa Ginoo, kay mao ra na iyang giingon diha. Nga din ang tunay nga celebration, tribute of a free will, kanang paghatag anang libre gayud, kanang imuha ng will nga gi-offer, dili magbuot ang Ginoo nimo. Una ang Ginoo nangita atong mga aron makita niya kung ikaw ba faithful. Kay kung dili ka free will, napay ningon unya ra ko kuan manggugo, mo bisan sultihan sa mo kini usahay kini trabaho sa kalibutan. Wala mingon bitaw ko kanang nanarbaho sa gobyerno, lugos gyud na sila maluwas kay master ba na ang government dire. Wabot ang panahon ng government trabaho kalaban, di ba? Para ni King Nabucodonosor ang kalaban nila Daniel ang balaod. Oh, bitaw na ako mingon kaninyo, samtang wala mo ihatag des balaod, yung nagtrabaho mo balaod, mo nang giingon doon na mo free will offering, pangalagyan mo sa Ginoo. Kay kuptan unya mo sa balaod. Mo na yang giingon diri, according as the Lord thy God hath blessed thee. Sumala nga din ang Ginoo nagpanalangin nimo. Mo ni giingon nga kining tanan pulong kinahanglan pagtuo ni. O kanang imuhang nabatunan karon trabaho, negosyo sa mga butangan ha. Mao kana ang gibless sa imo sa Ginoo, mo na ang imuhang i-tribute, mo na ang tribute ba. Nga kanang butang nga din mingon gyud ka Lord imuha man ni tanan. Mo ila ba mo nga kanang tanan butang iyahan na? So therefore free na ka. Aduna kay willingness nga muhatag gyud ka kay mo na ang tribute, mo na ang imong balos ngadto kaniya. Mo na ang due nga diin para gyud kaniya. Mo na nga mga tao nga diin nga nagtuo nga sila gibless. Unya matag pa niya, and thou shalt rejoice before the Lord thy God, thy son, thy daughter, maidservant, manservant, unsa iyang gingon, mga Levites within the gates, the stranger, the fathers, the widows that among you, in the place which the Lord thy God hath chosen to place his name there. Aron ipa dayag niya ang ngalan diha. Kung mo na nga kanimo na atong buhaton gayon.
Mo nang ang due is a debt. Ingon nga utang sa Ginoo ang paghimaya. Mo na itong ingon nga himayaon na to siya. Anong nakautang man to sa Ginoo? Kaya siya may naglukat na to. Gawas lang kung ikaw naglukat sa imo, wa kay utang sa Ginoo. Mo man ang aklaro kayo, di ba? Ang problema lang kay dili mo sabot ang tao. Mo nang ang Roma chapter 13 verse 7, ingon pa ni Apostol Pablo, render therefore to all their dues tribute, to whom tribute is due, custom to whom custom, fear to whom fear, honor to whom honor. Kinsa may angayan natong kadlukan, kinsa may angayan natong tahuron, kinsa may ang mga kaning ato ang custom, kining atong kinaiyahan pagpangalagad sa Ginoo. Di ba ang Ginoo ra mo man ang custom nila nga diin magsilibrar sila Passover. So alang kaniya kanang Passover, ang custom sa mga Hudiyo is to celebrate the Passover. Ang iyang gi-celebrate kanang Passover nga nakalabang lagi sila gikan sa kamatayon. Kita pod nga ang atong celebration mag-offer ta because ingon pa diri ni Pablo nga nakalabang pud ta sa kamatayon. Ang tinuod Passover kanang gikan ta sa kangit ngadto ta sa kahayag, which is nga din sa kahayag gani niingon gani kung maglakaw ka sa kahayag di ka mapandol. Sabi mo pasabutan na dili ka ba mamatay ba? Ipandol. Siyempre, lagmit ka kung mapandol ka o igo na yung ulo sa bato, matumba ka. Pero kung nakakayag, di man daw ka mapandol. So therefore, ang Bible nagsulti gyud about life. Muna ang ahamtod sa katapusan. Muna ang gingon. Muna ang tribute na to. Kaya nga naman, ihatag na to ang himaya sa iyaha. Para na, kung kinsa matong kadlukan, ang Ginoo diya na mahimaya. Wala nga ayaw kadluk diri. Mao gani na ningon si Jesus Christ. Ayaw ninyo kadluk ya mo patay sa iyong lawas. Nga dili arang makapatay sa imong kalag. O bitaw ng mga tao, wa sila naghuna-huna, ang ilang gikahadlukan, naningkamot sila nga din ang ilahang lawas, dili mamatay mo nang mag-take og mga maintenance, magbantay bukaon yun, di magpapasmo. Mo na usahay ang tao wa magkabalog kamaturan, which is nga din ang Ginoo sa tinuod lang siya ang tagiya sa tanan. Siya ang nagbuhat nimo, siya ang magbuot nimo. Mo bitaw nang he can kill, he can alive, he can make alive. Siya makahimo pagbuhi. Mo bitaw na usahay ang tao kung walay kamaturan mo nang dili ka baton kagawasan. Kahantod na lang it is appointed unto man once to die. Mo na ang mga tao ug walay Ginoo, magpaabot na lang sila. Permiro pagkatiguang nila, lakaw-lakaw paghinay. Hangtod moabot ang panahon, di na gyud mo gawas. Hangtod na lang nga di mo gawas sa balay, muhigda na lang. Magpaabot, ingon ana lang baday na. Mo bitaw kung ikaw nakabasa pa ka sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo gyud si Jesus Christ niya ni aron paghatag og kinabuhi. Gani ang kinabuhi giingon niya forever. Forever man gyud ang giingon sa Ginoo. Gani lang di mo tuo kay ngano man. Wa man ko'y nagsultig kamaturan, wa man ko'y nagwali. Faith cometh by hearing, hearing by the words of God. Unya kung ikaw wala ka walihig ngunini nga di ka mamatay kay gibayran na ka, mo na lawa kay tuwan. Karon maglugo sa pagkagtuo kay daghan may mga tao sa tinuod lang wa man ko'y nagsultig kamaturan. Nawala gani sa ilang kamaturan, how much mo sa ato apag yun? Gentiles na. Naat na sa kangit-ngit. Muna yung gingon din matod pa niya diri sa Roma chapter 3 verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Muna ang tanang tao nakasala, nahutdan yun ni Saymaya sa Ginoo, although nga ikaw gilukat nagto sa kamatayon, kay si Kristo nagpakamatay, nawad anak agsala, pero kining paghimaya, muning giingon, gumikan manggod atong imuhang sala, although gilukat na pero gumikan atong sala, nawala ang himaya. Mao bitaw nang nga si Kristo angay natong himayaon kay ngano man gilukat na tagikan sa sala. Kay ngano man nawala man gud ang himaya, mao nang pangitaon nato ang himaya. Mao kana ayang gingon dinhi ang Roma chapter 3
Nga matod pa rin, i-summarize lang nato, there is none righteous, none understand, and none seeketh God. Matod pa ni Apostol Pablo. Hangtod pag-abot ni Apostol Pablo, humana si Jesus Christ, humana ang 12 disciples. Last na si Apostol Pablo, niingon, no one. There is none. Matod pa ni Apostol Pablo. Walang gyapon, nagsunod na siya kang Kristo. There is none lang gyapon. Nga naman, nangasaag lang gyapon sa pagkawala ni Kristo. Maubito nang naipulong sa diya nga strike kung gani ang ilahang magbalantay. Mo scattered yun ang mga gibantayan. Kay gistrike si Jesus Christ. O di nangawala ang 12 disciples na nagpabilin. Napabay 12 disciples, sunod sa 12 disciples, wala na. Ganitong 12 disciples, wag yun to niya ato sa Gentiles. Wa nagwali, kundi sa Apostol Pablo, mao na naghihimog ministro sa Ginoo. Gigamit ni Kristo para magminister sa mga Gentiles sama nato. Mobita nang maningkamot yun, mo nang patod pa ni Apostol Pablo, remember that thou once you are a Gentiles. There is no God, there is no Christ, there is no hope. Kanya mga tao, wala na hinumdum na. Mabitaw na kung ikaw magkahinumdum, wa baya kay Kristo tungo na no. Saan ako pagbaton karon na ay Kristo? Sige kalagag na ay Kristo nga gani ka kabalo giun sa nimo pagdawat si Kristo. Pinaagi lang pagwali ni dawat ta ka, pinaagi lang pagbautismo ni dawat ka na. Mo na ang Ginoo nakaila siya kung kinsa ang iyaha. Mo ni ang gingon dinhi sa Roma chapter 1 at chapter 1 verse 21 to 25, mao man niya yang gingon. Magsugod sa 21 hangtod sa 25. Because that when they know God, they glorify Him not as God, neither were thankful, but become vain in their imagination, and their foolish heart was darkened. Bisan daw kuno sila nakailag Ginoo, nakailang ta Ginoo. Tanang tao nakailag Ginoo. Anang Ginoo ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, labi na katong Ginoo nga nagsugo kang Moses nga gipagawas sila sa Ehipto, nga nagpakita og napulok ang milagro. Una nagawas ang mga tao sa Ehipto, wa lang gyapon nito utong mga tao sa Ehipto. Nya kita, nakailatan nila ang pangutana karon. Diyon sa nimo paghimaya ang Ginoo. Mo nang giingon ni Apostol Pablo, because that when they know God, they glorify Him not as God, neither were thankful, but become vain in their imagination, and their foolish heart was darkened. Mo nang ngit-ngit lang gyapon ni kasing-kasing mga kasing-kasing sa tao ron, ngit-ngit na sila sa diya nga bisan sila nakailag Ginoo. Kung ang ilahang paghimaya dili ingon nga Dios, ingon ba nga Dios ang imong paghimaya sa tinuod lang? Dios pagyud siya nga angay nimong himayaon. So sa tinuod lang no, kung ikaw nakailag Ginoo, yung himayaon gani nimo ang Ginoo as God no, di nakakinahanglan sultihan pa muani gyud ka diri. Mamangita gyud kag pulong, maminaw pag gyud ka unsa pagyud. Unya kanang tanang butang nga imo hang nakabot karon kung nakailag ka sa Ginoo, imo gyud ang pasalamatan ng Ginoo, himayaon nimo ng Ginoo kay kini labi na pumingon ka, Lord imo ning tanan. Wa ko'y mahimo kung asa ko padulong. Bisan gani kining umalabot tribulation sa matong baton, wa man tay mahimo. So therefore, ato na lang baton nga ang Ginoo mahimaya. Mao na iyang gingon, but become vain in their imagination, and their foolish heart was darkened. Nga naman, verse 22, professing themselves to be wise, they become fools. Nagpakita sila nga diin sila mga maayo, mga wise sila, nga mga Kristohanon. Kay bisan asa lang mag-ampo. Doon ay mga prayer meeting, doon ay mga evangelist meeting, unsa pa na, doon prayer. Sabi din ng mga prayer meeting, which is ang prayer sa tinuod lang is secret yun na. Because that is speaking tongues. Ikaw lang ang Ginoo ba? Pag istorya, dila ra nimo nag-istorya, dili amo ang dila nila tanan. Mo nang wala mahimaya ang Ginoo, mo nang daghang gapon mga matay. Bisan pag kanunay sila nagapil-apil.
Nga naman, because ang Ginoo wa nag-glorify. So sa pag-glorify ang Ginoo, doon na kaila ka. Wa man nimo ila ang Ginoo nga siya Ginoo gyud. Nya nagsugo nato ingon ni Jesus Christ, when you pray, go to the room. Mahimaya ba rin ang Ginoo sa imong prayer, bisan asa lang ka mo pray. Nya kung wala na simbahan, kung wala na pagsimba, di na taka-pray sa Ginoo. Ana natamo pray og secret. Labi na tong panahon nga din, nag-declare sinubukad ni Sir. Nga ang tanan mo ampo. Kung saan man tira, pag makitaan mo ampo, iadto sa linaw nga kalayo ug sa langog nga may liyon. So therefore, mga tao, mga Israelite, wala yun, nagampo. Pero si si Daniel, kung siya yung gibuhat, pagkabalo niya nga mo nang decree, wala siya na-adlock. Giablihan niyang bintana, ug nagampo siya, aron makitaan lang yun siya. Okay lang to. Pero wala siya naibawaan kung siya yung giampo. Wala siya kauban, siya ra isa. Siya lang gipakita nga din, nagampo yun siya sa secret. Nya karon kita, diha na ta mo secret gampo. Pag miingon na ang mga diha mo secret na ta, mayroon kablihan imong bintana sama ni Daniel. Adlok na manggani ka nga. Mo bitan sa kabutang ako sutyan ta mga kitanaan nato sa due time. Ato nang yatag ang himaya sa Ginoo. Sa paghimaya ang Ginoo, mo bitan na ay ano mo pag-pray bisan asa. Bisan gani ako say mag-uukong ako. Mo nang di na kong tambong ng mga kuan grupo kay pampuon ako. Pero ako banding naman lang guni ako nga nagpaila ko kung naay time nga musulti ko. Mo nang ginuis ko tigyon akong tinuod. Kaya wa man po nagdumot nila. Mo nang gingon niya, professing themselves to be wise, they become fools, mga buang-buang day. Verse 23, and change the glory of the uncorruptible God into the image made like a corruptible man, unto the bird and foot-footed beast, the creeping things. Nga naman, ilang gichints ang paghimaya, ang ilang gimaya atong mga uncorruptible. Ang kanakatong mga uncorruptible, gichints sila dito sa corruptible ba, sa madunot ba? Kung saan ni mga madunot, ang ilahang gipalabi hinoon, katong mga walay pulos, nga makadili makatag para na ron. Mo bisan ako kumusulti sa tinuod lang. Mo tunay makadungog ining video karon. Ibilin ko ro man diri ba? Nga makailag yun sila nga naay nagwali, dili ingon nga way nagwali. Kung ila aning makitaan because dunay nagwali. Dili lang kay ingon diri sa tibuok Davao wa gyud nagwali. Kung ako man usa glory to God, ang pulong sa Ginoo ilang nahibaw-an yun. Muna ang corruptible God, the glory of the incorruptible God, kanang madunot nga Ginoo into the image